Ano pa ito mo? Man. Naka-observe ba na akong ba? Unsa? Kamu mga lalaki ba? Unsa na po lalaki? Kamu mga lalaki. Makakita gani mo chicks nga dakong tutoy. Muana na ninyo mata. Unya kung mo kita gani mo pa sexy nga. Plat mo ingon na buday mo so. Uy angay. Ayaw, di ma. Natural. Yan magkataon na yung kitaon. Ang dagkog lubot. Daw labot unya. Uy, Totoy. Ito. Ano mo? Ang laway-laway dayon mo. Kakita mo na dako. Laway-laway. Dito sayaw. Naglaway-laway ka. Muro ito na buang. Ang laway-laway. Naglaon sa way. Naka-short-short ka babae. Ako tutoy na akong sundutin mo. Anak-anak. Tapos na akong tabot. Anak ko, sunod dito. Patay, mag-agin ako. Nagaling anak ako. Ako, kanina lubot. Te, nauna to babae nga akong lubot. Nala to. Di ba nagsunod ko nagpahit ko og tubig? Pagkita mo sa dakong babae, ang dakong lubot. Ala ko pagkita ko, nagdrang ko, siya mo ka man to. Tatagog ka. Anak ka na yun. Ayaw, di ma. Ang pag lingkod na babae. Pag-agin akon, magkita ni anak ka na akon. Super balik. O, taka. Ano man? Tako kalubot. Wala, gandi mo. Siyempre, kita mo ko din. Asawa ko din mo. Ito. Ingon na niyo, ingon sa akon. Ituto ko dito kay dako og kuan. Totoy. Dako og lubot. But, niya sa imo ako mawa ko mututok. Wow. Sabot pa sa buta na, kato ako tutukan, wa sa imo. Ang sasay, baka malipay. Sabot niya. Oh, ikaw na utana. Kulang na naman atak na yung mga mata mo. Kita ka sa mga... Lain na po niya pangutana. Lahat pa ang utana, bitaw. Ako malipay yung bato na ako na. Muda dyan kunik ko ni mo sundan pag tani mo ha. Dyan kunik ko ni mo sundan pag tani mo ha. Ang gusto niyo, magpaanak-anak ko. Wala ka, tanhanap ko ko. Baka gawa mo kita sa imo. Kaya ang kikita primero, wa sa imo. Malipay. Wala mo na ba kung tanong, suko ka na ito, ano? Oo, nakabukutan na po ni mo. Kamong mga babae, maglaway mo makita mong abs. Ang gabi nga kong mga tsuraan. Sige lang. Nga nang maglaway Ay, mo. kumakutan Nga nang maglaway mo. Ha? Nga nang maglaway mo. Bayad to yung umrain mo ko. Kita mo lang gani ko. Anak mo. Kawan, dumatang. Dumatang lang ito katihan mo. Dumatang lang ito katihan mo. Samantala dati, nag-gym ko. Nag-pub. Ang gani, laway-laway ka lang ito na. Maingon ka na po, ayaw na di kay maot kitaon. Ayaw, di ma. Di, Ano kayo ng maot kitaon? Hindi, mas papay na. Dili, ang gusto kasi nimo, ikaw lang makakita. Di. Gusto nimo kasi imo sulo nimo tanan. Pagkataon po to, share your blessings ba? Ayaw, di ma. Tara na. Wala nga tayo. Imo? Tara.